Di ba ghost month karon? Ang pangutana, naka-move on na ba ka? Oh, Naka-move on na ka? ano ba ito? Nakabot ko yam. Oy! Ano kayo yun? Ay, kayo mo yun? Magbulag na Japon mo. Yawa. By the way, ako din si Mayor Dodong, anata sa Villanueva para mag-interview sa mga tao. Na-ghost ka na ba? Kung wala pa, kalagunta ka. Okay, nakoy pangatana sa imo ha. Nakakita na ba ka ghost? Yes. Nakita na ka ghost? Yung gusto nimo pero lahi ang gusto? Oo. Naka-experience na ka? Oo. Experience ko. Kapila ba kapila? Kaisa pa. Kaisa pa. Gusto ka makaduaan? Dili na. Nga naman. Sakit. Sakit. Nasakitan day ka. Alam mo sa tawagan na? Ano may tawag? Gaba. Nakakita na ba ka ghost sa kadula pa? Wala. Ghost ba ghost? Wala. Wala pa. Ano bitong gusto nimo pero lahi ang gusto? Ha? Wala pa ka na ghost sokad? Ha? Wala pa ka na ghost sokad? Wala man ako Ay, ikaw may gapang ghost? Joke lang. Kamu girls. Ang ano kaya gina-ghosta? Dili, guro sila sure sa ako. Dili siya sure sa imo ha. Sa imong sa imong ka ano, sa imong ka sa kagwapan nimo dili sila sure sa imo. Nga naman. Dili sila sure sa imo ha. Ambot lang. Basin di ka kabalo mo dala siguro. Sa relasyon. Kabalo mo. Lahi mo nga na ba? Nakakita na ba ka ghost sa kadala pa? Wala. Wala pa ka nakakita. Kano bitong gusto nimo pero dili ikaw yang gusto. Ayo hawiri. Mangini basa ka ditso. Wala pa, pero sakit kaya na para sa isa ka tao, no? Nung mag-ghost. Oo, mag-ghost. Tanong nimo kinsa bay kusog pang ghost, ang babae or ang lalaki? Ang lucky, Jud, bay. Wow, ikaw ang nang ghost. Wow, tapos Dili, tanan bay, mang-ghost. defensive kay kakay. joke lang. Okay, ngano kaya gapang ghost ang mga lalaki sa mga babae? Ngano kaya tanong nimo? Kay, dagang pa man sila makita nga lain bay. Lain nga mas gwapa, Inana, Jud. mas lami, ana. mas kabalo mo dala Ala, sa relasyon. Gani, O lahi mo na ha. Okay, nakoy pang tanong sa imo ha. Na-ghost na ba ka sa kadala pa? wala. Na ever since? Or ikaw ang gapang ghost? Dili ko ingon nga kanang pag naay mag-chat or Oo. dili ko interesado. Dili ko anang para sa uban nga daghan ka chat. Oo. Gusto ko stick to one, isa ra gid. Strict to one? Stick to. Stick to one. Yung nakalunon og stick lahi pud to. Lalaki. Alay pud to. Nakakita na ba ka ghost sa kad? Never? Wala pa. Wala pa. Kana bitong gusto nimo pero lahi yang gusto. Ang gusto. Kapoy noon, Char. Dagan na gid kayo no kay gikapoy na good. Oh, mga Di na may help. third time. Third time. Kinsa bay kasagaran gid pang ghost, ang babae or lalaki? Tanaw nimo. Kana bitong igo lang magparamdam, gipakilig lang ka pero wala na dayon ka wala na pagkaugba gi-block na ka sa Facebook ngina na ba? Pili na ko bae. Babae. Inanagid mo girls. Tanaw nimo kinsa bay kusog pang ghost, ang babae or ang lalaki? Ayo lagawiri. Sorry. Ay pag manghini basa ligo jud ka. Lalaki. So kami. Naka-issue sa mo Ay, wala. wala. Asay mas hadlok, naay magpakita sa imuha nga ghost or kanang mawala iyang feeling sa imuha? Mas hadok Ang hadok gid ang mawalang feelings kay nga naman. unya kung ikaw nakagusto na ka sa iya Oo. unya siya day wala day siya kagusto na sa imo sakit siya Sakit siya. Nasakitan na ba ka sa kadala pa? ang sakitan na Nasakitan na ka. Oo. Kabalo kasi tawagan na. wala Wala ka balo? ay gaba Okay, kabalo ka. Ngano kaya gina-ghost ta? Tanaw nimo. Maybe kuan lang kanang gamit lang ta para na siya Ginagamit? ginagamit. Nagamit na ba ka sa kadala pa naman po? Nagamit lang. Oh my gosh! At tanaw nimo, asa ba'y masakit? Yung, kasi tawagan ni, gi-ghost ka or gi-friend zone ka? Tanaw nimo, asa masakit? Ghost. Gi-ghost? Okay. Why? Ang friend zone is okay raman is kanang first na pa lang di pa. Oo. Pabalo na niya nga friend lang sila. Oo. Pero ang ghost zone is wala na gid. Wala na gid. Wala na, Jod. Wala na dyan. Pero subukan-sukan ba na ba nagparamdam sa mga ghost? Wala pa. Wala. Gusto nimo na yung paramdam ng gabi eh? Dili. Ano man? Okay na ko. Okay na ka. Kinsa ba kusog gapang ghost? Ang babae or ang lalaki? Tanaw nimo. Dili ko gender bias ha, pero lalaki gid. So kami. Ngano kaya?
Dali naman gud sila ma-attract sa kuan, pretty, sexy, taas og social status. Abi na kog taas og kuan. Once nga na sila kuan lugar, ma-attract sila sa isa ka tawo karon. Ug malaw na pod. Lahi na pod among gusto. Ang opinion. Opinion lang pod nimo. Ano nimo asay mas mas kusog mang ghost, yung babae or ang lalaki? Babae. So kamo good girls, ano gyud kay mo? Ghoster gyud kay mo. Nga naman. Ay, sa ako lang nakuhaan kay ang babae jud. Unsa bay masakitan aw nimo? Yung gi-ghost ka or gi-friend zone ka? Kanang friend zone ka. Masakit na siya, mura ka gibasted. Ouch. Asay masakit yung gi-ghost ka or gi-friend zone ka? Friend zone. Friend zone. Nakatry na ba ka? Wala pa. Wala pa. Wala pa. Gusto ka makatry? Dili. Nga naman. Mahadlok ka, masakitan ka. Mahadlok ka. Mahadlok ka nga. Masakit. Sakitan. Nasakitan na ba ka sa kadula pa? Masakitan no? Sakitan na ka? Kabalo kasi tawag ana? Wala. Wala ka balo? Kay balon ta ka ha? Ang Ang tawag ana, gaba. baba. Di ba ano karon ghost month o November? Ang pangutana, naka-move on na ba ka? Wala pa. Wala pa. Wala pa? Wala pa. Kabalo kasi tawag ana? Wala. Gaba na siya. Agay. Di ba ghost month karon? Ang pangutana, naka-move on na ba ka? Yes, I already. Naka-move on na ka sa yaha katong gi-ghost ka. Oo. Di naong daw bisa naka-move on di? Ano? Asay mas hadlok, naay magpakita sa imo na ghost or mawala ang iyang feeling sa imuha. Mawala yung feel. Igat kayo. Nga naman. Wala ka na, nakita na akong self sa iyo. Nakita na himself sa iya ha. sa- Basin sa amin siya. Ito ba? Happy ko sa iya. Paano pag magbulag mo? Okay ra. Dili. Ano man? Okay naman ko, pinapod siya. Okay nasad mo. Happy nasad. Hindi po look anang situation. Paano nimo? Asa ba'y mas sakit? Yung gi-ghost ka or gi-friend zone ka? Gighost. Nga naman. Kay diretsuhan kanya og kanang black tapos mura kag kanang gi-forget tabi kanya diretso mura kag wala ka nag-exist sa kalibutan. Gi-block diretso, giharap Oo, diretso para di na ka makontak. Ano, Ang friend zone napa may attachment gamay. may mga ganun talaga na mga word of wisdom. No? Dapat ka na gana. Wala experiensyado lagi kay kasungan ano. Sawi na kapila na. Kapila na ba ta nasawi? Kanaga na. Ikaw po no. Pinaka di kapoy na ay na lang una. Ngano kayang gina-ghost me sa mga babae? Tanaw nimo. One trip ra sa mga babae kay mga ghost maybe kani ang uban kay kanang nasakitan gikan mo nang ganahan sila nga mang ghost po. Mang binuang. Ghost sila. Gi-ghost sila. So mas hadlock na ay magpakita nga ghost sa imuha or mawala yung feeling sa imuha. Kana mawala yung feeling sa ko. Nga naman. Wala lang, murag malaka. Malaoy. Tay sa ako mala na kay ko ba? Murag ako may padugdungog ana pag sure ba? Kalaay ba? Uga na kay ko best tungod sa quarantine. Asay mas hadlock tanaw nimo? Naay magpakita sa imuha nga ghost or mawala yung feeling sa imuha. Nay mapakita sa ako ang ghost. Nga naman. Kay kuan magod kanang wala pa naka-prove ba na nga supernatural nga. Nga naay gapakita sa imuha. Oh, na Gusto naman nimo nga nakay makita niya. dili man siguro. Lagi abi na ako. Unsa bay masakit para sa imuha? Yung gi-ghost ka or yung gi-friend zone ka? Gi-ghost ka. Gi-ghost ka. Nga naman. Kay kung Kay kung kung friend zone lang. Oo. Okay naman na kay kuan. Anang nara magyapon ang friend no word pero kung ghost kay murag mo fade jud. ba nawala na dito. Nakapanagkot na ba ka sa kadula pa? Sa mga ghost nga nang ghost sa imuha? Wala pa. Wala pa ka. So mandagkot na siguro ka. Asay mas hadlock na ay magpakita nga ghost or mawala yung feeling sa imuha? Mawala yung feelings sa ako Nga naman. But lang, basta. Dili ka ganahan. Ganahan. Gat kayo. Di ba ghost man karon? Ang tanong, naka-move on na ba ka sa imong gi-ghost? Dubera. Dugay ra. Ay na gid ang girls, dali na kay maka-move on. Ano? Lagi. Naong daw sa naka-move on, be. Ano pag magparamdam yung gusto nimo sa una, pero na nakailain gusto si bato nimo? Lagi ba? Paano Wala mo sa magparamdam? pagkakalo. Kaya ano lang nimo, si tanong kay animo. Kuan siguro, closure gid ninyo. Closure. Tapos ipasabot nimo sa iyaha. Nga Nga wala na gay ano. gid.
wala na. Oh, wala na. So salain na lang gyud. Salain na lang.